Kung wala man nimo sukad pa na sinatian diha sa imong kinabuhi nga ang Ginoo naggiya kanimo, maybe it's because you've never admitted that you need His guidance. Doon ay duha ka punto nga ato ang pagahisgutan aron maibaluan nato kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. First, admit that you need guidance. Ang una diha sa imong kaugalingon na ikaw nagkinahanglan sa giya sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Ang rason nganong daghan ka nato wala makahibalo sa kabubuton sa Ginoo tungod kay wala man gud nato siya gitugutan na mao'y mogiya sa ato ang kinabuhi. Dili lang sa karon kundi sa kinatibuk-an nato nga kinabuhi. Karon ug sa maabot na panahon. Mo nay rason wala ta nahibalo kung unsa iyang kabubuton sa tua kay wala man gud nato sa gitagaan o pagpakabana sa ato ang kinabuhi o wala nato sa gitagaan o pagtugot na mao'y mogiya kanato sa ato ang kinabuhi karon ug sa maabot na mga kapanahonan. Now, dagan ka nato maingon na naa naman si Kristo sa kuha kinabuhi pero wala pa gid niya gisurrender ang tibuok niyang kinabuhi. Ang gusto sa Ginoo nga ang tanan nga dapit diha sa imong kinabuhi imuha gayud na isurrender diha sa Ginoo. Kay mao kanay nagapakita lamang nga wala kay mahimo kung wala ang giya sa Ginoo. Kanang gusto sa Ginoo ba nga imuhang itugyan, i-rely kaniya ang tanan na considering na wala kay igong gahom, igong kusog, wala kay igong ang kahibalo, wala kay mahimo, gawas lamang gayud sa pagdepende dira sa Ginoo. Na in Psalms chapter 25 verse 9 nag-ingon, He guides the humble and in what is right and teaches from His way. Even si Salmista David nag-ingon siya nga ang Ginoo nagagiya sa mga mapaubsanon. Bisan gani sa kung unsa ang tama na igatudlo o itudlo niya diha sa pamaagi niya. Now, if you've never felt God guiding you, kung wala man nimo sukad pa na sinatian diha sa imong kinabuhi nga ang Ginoo naggiya kanimo, maybe it's because you've never admitted that you need His guidance. Wala nimo tingali giangkon diha sa imong kaugalingon na ikaw nagkinahanglan sa giya sa Ginoo. For example, ato ang tan-awon kung asa nga parte wala nato gitagaan o pagtugot ang Ginoo na may mugiya sa ato ang kinabuhi nato. Daghan ka nato kanang maadtog trabaho, wala man lang ga-pray sa Ginoo na unsa ba ang plano sa Ginoo, unsa ang kabubuton sa Ginoo, niya nang tibok adlaw nimo sa pagpanarbaho. Wala ta giblas sa Ginoo kay wala man nato nagipangayuan sa Ginoo, wala man ta nangayo og giya sa Ginoo nga iyatang iblas sa ato ang pagpanarbaho. Manang uban sa ato ang narbaho then dili makalahutay sa pagtrabaho anang tibok adlaw uli kay naay gibati o kaya na-kick out sa trabaho o kaya nakakita og trouble dito sa trabahoan. Mao na isa sa mga nahitabo sa imong kinabuhi nga wala nimo nabantayan tungod kay wala man gud ka ga-pray sa Ginoo nga giyahan kaniya ni anang imuhang pagpanarbaho adlaw-adlaw. Now, another one is sa ato mismo mga financial decision nato sa ato ang kinabuhi nato. Niini nga parte sa atong kinabuhi kasagaran gyud nato malimtan ang Ginoo. Usay wala say appeal sa ato ang financial decision sa ato ang kinabuhi. That's why daghan kanato napakyas diha sa ato ang paghawid sa ato ang salapi nato. Labi na ning ato ang mga investments nato, unsaon nimo pag-invest ng imong nga kwarta nimo, unsaon nimo pagpalambo sa imong nga salapi nimo. Labi na itong panahon nga uso pa ning investment scheme nato nga nisikat na makadali diri sa Davao region or bisan gani sa Region 12 o sa Region 10 nga daghan sa mga tao wala gyud mangutana sa Ginoo may tungod sa iyahang mga investments niya. Tingali ikaw naminaw ka bisan ikaw tingali nasipyat ka ani diri ang bahin sa ato sa imuhang financial decision sa imuhang kinabuhi nimo. That's why kung maghimo ganita o magplano ganita o sa ato ang mga financial decision nato sa ato ang kinabuhi nato, ato agid ipangutana una sa Ginoo kung kini ba kabubuton niya, kini ba maubagid ang plano sa Ginoo. Labi na kung mag-coop up ka og business nimo, dali naman kayo isulti na dali ra dumalaon ang negosyo pero kinahanglan gyapon nimo ipangutana sa Ginoo kay kung naa na ka sa aktual basin unya og dili ka magdugay ni ana nga klase nga negosyo tungod kay dili man will sa Ginoo o dili man wala man nimo gipangayuan og tabang sa Ginoo. Dagan sa mga tawo nga nagatukod og negosyo nga wagid makalahutay o kaya ang ilang business nga nahimo dili pod makapahimaya sa Ginoo.
Dagan sa mga Kristohanon, dagan sa mga magtotoo nga ang mga negosyo dili man makapalipay sa Ginoo. Napoy uban nagapray sa Ginoo, may tungod sa plano sa Ginoo kung unsa ang gusto sa Ginoo nga negosyo nga iyang tukuron para sa imuha. Pero the end, ang imuhang gitukod nimo ambot ba kung kabubuton ba gyud sa Ginoo? Kay daghan man gud sa tuan nagapray sa Ginoo and then assuming na mao gid siya ang will sa Ginoo sa imuha, pero wala day ka kahibalo, wagay day nimo nahibaluan kung mao ba gid to ang kabubuton sa Ginoo nga gusto niya ipahimo sa imuha or ipatukod sa imuha nga business. Daghan sa mga negosyo dili makapahimaya sa Ginoo sa kuno gikaingon, nag-open ka bisan Domingo. Butang na lang nato nakay tauhan para mobantay niya ng Domingo, pero ato pong una-hunaon unta ang iyang espirituhanong kinabuhi. Kung ikaw nagkinahanglan og Ginoo sa imong kinabuhi, siya usab nagkinahanglan og Ginoo sa iyang kinabuhi. So dapat pud siyang mupahulay, dapat pud siyang muhatag og panahon ug dili kay diya lang sa imuhang negosyo kay lagi gusto nimo nga di lang siya musimba kay magbantay siya sa imuhang tindahan o unsa ba kana sa negosyo. O uban pud nato ng mga negosyo bisan naa na ta sa Ginoo. Ato apong ginatinda pud nato. Dili pud mahibaluan kung Kristohanon bang namaligya o dili. Kaya nganong lahi man yang baligya. Dili man iya sa maayo kung dili maka daot may noon sa mamalitay. Siguro nasabtan ninyo kung unsa akong buot ipasabot. That's why kung maghimo ganita o kining mga financial decision nato, ato ay ipangutana sa Ginoo kung mao ba gid ang kabuton sa Ginoo. O kung nangutana man ka sa Ginoo, ayaw dayon desisyon ni. Kulata ang desisyon sa Ginoo kung unsa gid yang gustong ipahimo sa imuha. Kay gasum-assume ta nga mao na siyang ipatukod sa Ginoo sa kuha pero wala dayto niya gisulti sa imuha. Wala gani nimo nabati ang iyang presensya na mao na ang iyahang ipatukod sa imo. Basta-basta lang nimo gitukod, basta kay nakapray lang ka sa Ginoo. Kay daghan magud ka nato natay makina yang gusto nato nga ang Ginoo muin na lang unta siya sa ato ang desisyon or mo kada bitong mo agree na lang siya, ikaw na lang ta mo ato ang gipangutana tuod ang Ginoo pero dili ta gusto nga magpausab sa Ginoo basta kay ang gusto lang nato nga mo agree na lang ang Ginoo sa tuwa. Dili man na siya mao. Nag-pray ka sa Ginoo and then ang gusto lang nimo kay agreehan sa Ginoo ang imong gi-pray. Wala ka ga-pray sa Ginoo ana, kundi imuha lang gisulti sa iyaha ang imuhang kabubuton, ang imuhang gusto mahitabo. Another one, ini nga ang mga career decision nato sa atong kinabuhi nato. Sabi na kung estudyante ka karon, siguraduha kung unsa gid na kurso ang imuhang gusto, unsa ka pag-abot sa panahon. Kay daghan mga estudyante nga dugay na ug pang-eskwela, way human-human kay way klaro ang hunahuna kung unsa ang iyang gusto nga kurso nga kuhaon or unsa ang iyahang unsa gayud wala niya mahibaluan, wala pa gid sa ka-desisyon kapili kung unsa ba gyud na klase nga kurso ang iyahang enroll or humanon. Manang uban ga-eskwela and then pagkahuman lahi na pud na kurso, kinsa may luoy ang ginikanan, siging gasto, siging pa-eskwela nya dugay kay kamo mag-eskwela kay kausap-usap ang imong hunahuna sa kurso na imuhang pilion. Manang kun natay mga plano sa ato ang career, ato agit di lang sa klase sa pagpang-eskwela kundi sa tanan nga ato ang tahakon sa ato ang kinabuhi nato aron lamang or alang lamang sa ato ang gusto nga career sa umaabot ng mga panahon. Manang pangayoon nato sa Ginoo kung mao ba gid ni siya ang kabubuton sa Ginoo. Mao ba gid ni siya ang gusto, mao ba gid ni ang gusto sa Ginoo nga ako ang subayon nga dalan. Ang kinahanglan ato agin ang itugyan sa Ginoo tanan. Kung ikaw single para sa mga nananaw karon o sa mga naminaw, unsa ba nimo pagkahibalo sa God's will sa Ginoo? Sa God's will. Unsa ba nimo pagkahibalo? Daghan ka nato, kini daghan kog mga nailhan ani ng mga young people. Kanunay gid mo patigbabaw ang pagbati kaysa Ginoo. Sabta ninyo, daghan sa mga Kristohano naman unta ng mga batan-on, mas mo patigbabaw gyud ang pagbati kaysa Ginoo. Ano man, daghan kog nahibaluan na bahala dili Kristohanon. Basta kay nipitik ako kasing-kasing mugo na ko ani. Nahigala iksoon kung naminaw ka man karon, kung gusto ka mahibaluan ang kabubuton sa Ginoo, kinsa gid ang iyahang will sa imuha na mahimo nimong kauban sa tibuok nimong kinabuhi, pangutana gid sa Ginoo. Kung ikaw babae, kung aduna may nangayo kanimo og panahon aron makipag-date sa imuha, dangop sa Ginoo. Kung will ba sa Ginoo o dili. Kung ikaw pud lalaki, una ka makig-date sa gusto nimo i-date, pangayo pod og kahibalo sa Ginoo kung will ba sa Ginoo ang imong himuon. Kay basin di ay nadala lang ka sa iyahang hitsura niya. Kini kay gwapa o gwapo. Okay na pero wala ka kahibalo na wala man lang nimo pangutan-an ang Ginoo kung kabubuton bagid sa Ginoo ang tanan. Sabta ninyo? Higala igsuon. Tingali karon para sa imuha, nipitik imo kasing-kasing kay gwapa o gwapo. Pero timan pag-abot sa panahon, dili na ma-appreciate nimo ang iyang hulagway. Kundili ang iya na lang kinaiya. Kaya nga naman, abot ang panahon na bisan unsa pa na kahitsuraan karon,
Ha? Pag-abot na sa panahon, mukunot ng gyapong panit ana. Mapangag ng gyapon. Ha? Ni katigulang. Buot ba pasabot nga mukupas na ang imong pagbati kay wala na to yang hitsura niya. Ha? So nang ato ang siguraduhon, nauna ganit ta mo adto og muhimo og desisyon nato sa ato ang pagpili sa umaabot sa panahon. Ato agid unahon pagduol ang Ginoo ug pangayuan og kahibalo kung unsa gid ang iyahang kabubuton para sa atoa. Daghan sa atoa ng mga young people diha sa Ginoo nangalagad na diha sa Ginoo, ang uban galamito na diha sa Ginoo nga ang mga gina-date, ang mga gina-karelasyon kay dili man mga magtotoo. Ha? Reminder na nako ni kung gusto ka mahibalo sa kabubuton sa Ginoo, luol sa Ginoo. Ug pangayo og kaalam sa iya, ingon man i-admit diya sa imong kaugalingon na nagkinahanglan ka og giya sa imong mga desisyon. Kay nga atong kasing-kasing unsa ingon sa Jeremiah 9:17 or 17:9 kung wala ko masayo nga ang atong kasing-kasing limbungan, buot pasabot deceitful ang atong kasing-kasing. Mangingilad. Ingnon ka nga in love kay kakaon pero later on matingala kang ano wala naman. Buot ba pasabot na tinud anay itong imong gibate. Nagbasin na limbungan ra ka sa imong kasing-kasing nimo. Manang careful jud ka. Manang kung gusto ka na dili ka magmahay pag-abot sa kapanahunan o pag-abot sa ulahi ng mga adlaw, pangayo gid og giya sa Ginoo. Manang kasagaran sa mga pastor o tanan siguro ng mga pastor dili gina mo tambag og kana bitong ako nun sa imong gipitik sa imong kasing-kasing go. Kasagaran labi na tong panahon na wala pa ako nagpastor. Padungog gyud ako sa mga pastor na moingon jud na pili ag itong nangalagad sa Ginoo. Pili ag itong Kristohanon. Pero dagan sa mga batan-on karon sa pagsultian nimo inana, mupatigbabaw gyapon ang iyang pagbati. Basin panahon kung ipamugos nimo ang imong advice basi bang luod panoon sa imo ka. Kung gusto nimo mahibaluan kung unsa ang kabubuton sa Ginoo diha sa imong kinabuhi, kinahanglan una or buhaton nimo ang unang step. O kini nga step mao kining pag-angkon diha sa imong kaugalingon na ikaw nagkinahanglan sa giya sa Ginoo. Katapusan, ask God in faith for directions. So, pangayo sa Ginoo og direction uban sa pagtuo, uban sa dako nimo nga pagtuo. Nang atong gibasa gayna ang James chapter 1 from verse 5 down to 6 ingon pa diri if you want to know what God wants you to do, ask him and he will gladly tell you. For he is always ready to give a bountiful supply of wisdom to all who ask him. He will not resent it, but when you ask him, be sure that you really speak him to tell you. For a doubtful mind will be as unsettled as a wave of the sea that is driven and tossed by the wind. Now, adunay duha ka case sa pag-ila sa wisdom sa Ginoo. First, you've got to ask the right person. Kinsa man ning tama nga tao, kinsa man ning right person nagisgutan diri God. Ginoo. Wala kay lain na pangayuan ug wisdom kundi ang Ginoo ra pod. Dili ang imuhang higala, dili ang imuhang neighbor nimo, dili ang imuhang classmate, dili ang imuhang schoolmate, dili ang imuhang office mate or workmate nimo or sa bisan kinsa man. Kung naa man kay driver, dili imuhang driver, kung naa man kay trabahante, dili ang imuhang trabahante, kundi ang Ginoo. Kay usahay diri man gud ta masayo. Kasagaran sa ato pag wala na ganit ta mahibalo kung unsa gid ang ato ang himuon, mangita dayon ta og tawo nga ato ang kasultihan aron kapangayuan nato og advice. Aron magiyahan ta kung unsa gid ang maayo, unsa ang tama, unsa ang sakto. Pero nahikalimtan nimo nga kung gusto di ay ka makabaton og kaalam sa Ginoo aron mahibaluan nimo kung unsa ang kabubuton sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kinahanglan una nimo nga duulon og pangutan-on og pangayuan sa kaalam is ang tama nga tao, ang tama nga person mao ang Dios. Walay lain nga imong duulon kundi ang Dios lamang. Dili ka moadto dito sa mga talk show, dili ka moadto dito sa mga radio talk show host. Marabag ka nang ginatawag na Dr. Love, unsa pa nang uban ng mga programa sa FM ug AM man siguro nga nagahatag og advice sa mga labi na diha ang kasagaran nila gina-cater kay mga heartbroken. Pero wala kay lain na duolon, dili na sila ang Ginoo ra gyud. Wala kay laing nga sampiton og pangayuan og kahibalo gawas ra gyud sa Ginoo. You need to ask the right person kung gusto nimo nga makaangkon og kaalam aron mahibaluan nimo ang kabubuton sa Ginoo. And another one, you ask with the right attitude. Diha sa pagduol sa Ginoo aron sa pagpangayo og kaalam, kinahanglan nimo nga magpakita pod og tama nga pamatasan o kinaiya. Kay daghan kanato ga-pray sa Ginoo pero wala man lang naga-expect sa iyahang tubag sa imuhang mga pag-ampo. You ask with the right attitude, expecting God
to answer. Manang kung mag-pray gani ka sa Ginoo, laumi nga ang Ginoo motubag sa imuhang mga pag-ampo. Kay kun dili nimo lauman nga ang Dios motubag sa imong mga pag-ampo, ngano nag-ampo pa man ka sa Ginoo? Nga wala man diay kay salig kung ihatag ba sa Ginoo o dili, tubagon ba sa Ginoo o dili ang imuhang mga pag-ampo. Kung mag-pray man lang ganit sa Ginoo, ilubos-lubos na lang. Tuuhi nga ang Ginoo muhatag motubag sa imuhang mga pag-ampo sa iyaha. Igala igsoon, have you ever asked God to lead you? Nangutana na ba ka sa Ginoo? Nag-ampo na ba ka sa Ginoo nga iya kang giyahan sa tanan nimo nga pagahimuon sa kinabuhi nimo? Pangayo ba ka og giya sa Ginoo kung unsa ang mahitabo sa imuha sa tibuok adlaw o sa maabot ng mga panahon? Nangayo na ba ka og giya sa Ginoo sa imuhang mga financial decision nimo? Nangayo na ba ka giya sa Ginoo sa imuhang mga sa imong gusto nga career? Nangayo na ba ka og giya sa Ginoo kinsa nga tao, unsang klase nga tao imuhang makauban sa umaabot na panahon kung ikaw man single karon ng mga panahon na? Nagpray na ba ka para ana? Kung nag-pray ka sa Ginoo nga iya kang giyahan sa tanan nga imuhang desisyon na himuon sa imong kinabuhi, dapat nimo nga lauman ang iyahang tubag sa imuhang mga pag-ampo. Kay kung mag-ampo gani ka sa Ginoo, nga wala ka nagadahom, wala ka nagatuon na iyahang tubagon, useless ang imuhang pag-ampo sa Ginoo. Wala siya kapuslanan. So man ako kiingon, kanang mag-ampo man ka sa Ginoo kung wala man diay kay salig sa iyaha. Marabag ka nang naka sa loud. Nya karon kay naabtan kag dako kayong bagyo, nahapit na ka malunod and then nanawag ka og rescuer nimo. Yadto dito ang rescuer kay i-rescue ka. And then wala ka muuban kay wala kay salig sa nag-rescue sa imuha. Marabag inana. Anong nanawag man ka og rescuer na wala man kay salig, iyang kakayahan na kaya kaniyang dalahon o luwason gikan sa makuyaw nimo nga sitwasyon o kahimtang. Desin pud na sa ato ang pagpangayo sa Ginoo. Kung ga-pray ka ganit ta sa Ginoo, ato aging lauman na tabangan kita sa Ginoo. Because God honors faith and He promises wisdom for the next step of your life. Ang Dios naga-honor siya, nagahatag sa pagtagad sa imong pagtuo. Maminaw ang Ginoo, makadungog ang Ginoo, nakabati ang Ginoo sa imuhang mga pag-ampo na uban ang pagtuo. O ingon po siya, iyahang gisaad nga siya maghatag og langit no nakaalam aron mahibaluan nimo kung unsa ang kabubuton niya diha sa imuhang kinabuhi.